Ma'am, pwede mangutana ma'am? Kanang survey lang ba? Yun sa pagpusil si Jose Rizal. Boss, kanang kailakas akong boss, boss? Pinabanggit nyo daw na po sa... Kinsa man doy mong boss, boss. Hindi sa Lord Jesus. Lord Jesus. Good vibes ba ya? Ma'am, excuse me ma'am. Pwede mag-ask ma'am? Kanang survey lang ba? Tanat ako kinsay kanang yun sa pagpusil si Jose Rizal. Yun sa pagpusil si Jose Rizal. Sabi ta ma'am, ater. Okay ra ni mo i-upload? Ito yung mga mo ma'am. Milis sa lupa Okay ra ni mo i-upload sa vlog? na. Vlog na? Salamat ma'am. Suliyo! Suliyo! Tabok ka nay? Mutabok ka? Dito ra ka? Di ka mutabok? Amping na ha. Boss, pwede mo matana boss? Asa ilan nabita boss? Igsoon niya boss, si Suniyo. Kailan ka Suniyo wa? Sino? Yang igsoon si Nobita. Kailan ka Nobita? Nobita ba? Yang igsoon si Suniyo. Mo kailan Suniyo? Nobita. Kini ba? Kailan mo ba? Sikat pa may ilado man diri hagna. Kini ba kini da? Si Suniyo ba? O si Nobita ba? Atay. Ano ba? Ano ba? Na-prank mo, na-prank? Ha? Na-prank ko? Frank. Video na ito. Dong, pwede mong matana dong? Pwede mong matana? Asa ba? Kailan mong kuhan, Nobita? Kailan mong Nobita? Da. Nobita? Nung hakaban? Saan yung barangay ah? Barangay Nimik? Saan yung barangay ah? Barangay Nimik? Kani? Oh, Nimik na ni? Barangay Nimik? Kuha mo ni. Plasyon. Akong gipangita si Nobita, si Suniyo. Kailan mo na wa? Kuha ano ba? Kani ba da? Aman. Sige kailan mo ba? Aman. Si Nobita akong gipangita. Kana! Get low in the